Radio, regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Hello, may buntag! Nay, oy, tay, alin tay? May buntag. Nakasuo naman mi sa inyong balay di ay, no? Gamay kayo, mapiki ba? Sige lang. Ay, so okay ra na tay. Okay na nang ang importante na ay matulugan, na ay makanana, no? And tay, ang si pangalan ni mo tay? Felix, Felix, ang si apelyido? Pilayo. Pilayo. Tatay Felix, advance Merry Christmas sa imo. Unsay may imong gipangandoy, gi-wish karong umabot nga Pasko? Doon na lang mahanda karong Pasko ha. Mahanda. Mahanda. Unsa nga particular nga handa imong gusto? Bisag unsa kung... Bisag unsa, pero gusto kag kuan, gusto kag Noche Boy na. Oh, Noche Bento, gitbak kung maayo. Di ka masipya tatay kay dala namo ang Noche Boy na tungod kay dugay na ka nagapaminaw sa DXDC. Oh, dugay na. Gamay pa ako. Gamay pa. Basta akong Pastilan, ginikanan. no? Sugod pa sa akong ginikanan. Hantod karon. Hangtod karon. Oh, buhay pa akong ginikanan. Oh, pastilan ning taon mga kasama mo na tinuod nga certified listener og tungod niana. Di po ta magdodo mga kasama og hatag unahon sa nato ning dala nato nga gift pack tatay. Lawata tatay. Ayan. Okay. Kabugat. Oh, napagyod tatay ha. Noche Boy na unya na pay wine non-alcoholic. So di ka mahubog mo inom niya na tatay kay wa na alcohol. Daghang salamat sa DXDC sa paghatag sa mga pinaskuhan na to sa bagong tuig. Advance Merry Christmas sa inyo ha. No, sa pamilyang Pilayo. Kauban na to si Radyoman ay miginita Radyoman Joel Veray. Tatak. Arimen. Radio, regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.